Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw, Oktubre 28, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, pagkinabuhi ibabaw sa kalibutan. Ug ang atong teksto makita sa ikaduhang Korinto 4, versikulo 18 nga nag-ingon, tungod kay kami nagasud-ong man dili sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Ikaduhang Korinto 4, versikulo 18. Sa iyang panudlo, si Kristo naninguha sa pagpasibo sa mga pag-angkon sa langit ug sa yuta. Iyang nakita nga ang mga tao anaa sa kapeligruhan sa paghigugma sa kalibutan. Ang gugma sa Dios gipulihan sa gugma alang sa kalibutan. Walay lain gawas sa gahom sa makagagahom nga Dios ang makawagtang niini nga gugma. Ang mga butang nga yutan-on ug temporaryo nagapahilayo sa mga tao sa Dios. Bisan tuod ang mga kaayuhan nga makuha, maoy usa lamang ka atomo kung itandi sa walay katapusang mga kamatuoran. Sa pagbiya gikan sa langit ng mga atraksyon, gikan sa dili madunot nga bahandi, gikan sa kalinaw, gikan sa pagkahinungdanon sa kalag, ang tao nagbubo sa iyang mga pagbati ngadto sa dili takos, dili makapatagbaw nga mga butang. Ug pinaagi sa kanunay nga pagtan-aw niini nga kalibutan, siya nahiangay niini. Ang iyang hunahuna nga takos sa pagkabot ug may katungod sa pagsabot sa walay katapusang kalipay sa mga santos, mibiya sa walay katapusan nga pagkahalangdon. Ug nagtugot sa iyang mga gahom nga mapriso sama sa ulipon sa usa ka atomo sa kalibutan. Kini gipakaulawan o gipakaubos sa pagkamaunungon sa yutan-ong mga butang. Si Jesus mianhi aron sa pag-usab niini nga hanay sa mga butang, sa pagtul-id niini nga nagakaylap nga pagkadautan. Iyang gipataas ang iyang tingog, ingon nga tingog sa Dios, diha sa mga pagpasidaan, mga pagbadlong, ug mga pangaliupo, nga naninguha sa pagbungkag sa panghimaraot nga kaibog, makapaulipon ug makalitag sa mga tao. Siya miingon, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi. Mateo 16, versikulo 26. Buot sa Dios nga kita mubayaw sa atong kaugalingon ibabaw sa kalibutan. Si Jesus ang manunubos sa kalibutan, nagpresentar sa atong atubangan sa walay katapusang panulundon ang dayon nga mga bahandi. Iyang gikuha ang kalibutan gikan sa iya nga posisyon sa gipasigarbo nga pagkalabaw, nga gibutang kini diin kini angay, ubos sa espirituhanon ug walay katapusang kalibutan. Si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon alang sa kalibutan. Siya malipayong mihatag sa iyang kaugalingong kinabuhi, ingong lukat alang sa usa ka mibiya nga kalibutan, ug wala niya tuyua nga ang kahakog ug kalibutanhon maglungtad diha sa mga kasing-kasing sa iyang mga sumusunod. Ang pagpahiuyon sa kalibutan, dayag nga gidili sa pulong sa Dios. Ang mga pinili sa Dios kinahanglan nga mahiangay sumala sa iyang gikinahanglan kanila. Ug unsa ang gipahayag sa apostol nga sila mga talan-awon sa kalibutan, sa mga manulunda ug sa mga tao. Unang Korinto
Kapitulo 4, versikulo 9. Magampo ta mga kapaglaong. Amahan namo, o Dios nga maglalalang, kami nagapangayo kanimo sa langit ng gahom nga makahimo kami sa pagpabilin diha kang Kristo nga imong pinadala aron mahalad niya ang iyang kinabuhi alang sa pagluwas kanamo. Tabangi kami nga ang among kinabuhi mahulma diha sa kinabuhi ni Kristo. Sa ngalan ni Hesukristo. Amen.